May og tubig bay bay, wag gyud mainom tubig bay. Ha? Wa ko mainom tubig, may ko bay. Oh, tubig di ba? Oh, wala. Asa man mo isa ka kuan galon? Galon Tuma lang. tubig. Ang mineral ha. Minilar ni. Unsa man na? Gini nga dili minilar. Nagdali ra ba ko? Okay, dali na yung budugan ni dali. Unsa ka dugay na di mo kakabalo. Ako be. Bugay ni mo di mo kakabalo. Kasi ba nga taka man kay nga mao mo to dali man ka. Dali kayo. Banga ang taon kay. Ano day para madali? Magdadali maginag-usik lagi daghang kayo. May dali kayo. Ay, nana day dali. Di sayop to ko gini day call. Ayos kay mo. Okay. Sorry kay call. Gusto ka lanis na lang bugaw. Balihon na. Salamat kay call. Gitigaan ko nimo nga maayong advice ha. Ana o day kusog day mo sirit ba? Oh. Sorry kay call na sayop ko ganina kay nalangan ni noon kanako noon.